sa mga musunod nga oras, posibleng mamahimong usa ka super typhoon ang bagyong Egay. Apan matud sa pag-asa, dili magdugay ang gikusgon niini isip usa ka super typhoon kay posibleng nga mo landfall o musubay kini haduol sa Babuyan Islands ug northeastern mainland Cagayan unyang gabi ugma sa hapon. Samtang magsubay kini sa Babuyan Island, inanay nga muhinay kini. Sa pagkakaroon na sikpatan sa pag-asa ang mata sa bagyong Egay 350 kilometers east sa Tuguegarao City sa Cagayan. Doon na kinigikusgon sa hangin, moabot sa 175 kilometers per hour. Giisa na karon sa signal number 3 ang Babuyan Islands, northern ug eastern portion sa mainland Cagayan, northeastern portion sa Isabela ug northern portion sa Apayao. Samtang signal number 2 usab sa Batanes, mainland Cagayan ug sa Isabela, tibuok Quirino, northern portion sa Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern portion sa Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur ug northern ug central portion sa Aurora. Samtang signal number 1 sa La Union, Pangasinan, mga lugar sa Benguet, Nueva Vizcaya ug Aurora, tibuok Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga. Signal number 1 usab sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern portion sa Masbate, nakip na ang Burias ug Icao Islands, northern Samar, northern portion sa Samar ug eastern Samar.